nga ba sa tingog sa letra nga A, M, T, Y, O ug S? Mao kana ang mga letra nga atong nakatunan sa miaging mga video. Ug karon, magtuon na usab kita og laing letra. Ang letra nga U. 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 Mao kini ang tingog sa letra nga U. U. Ipabudlot ang mga ngabil iniglitok sa tingog sa letra nga U. Daw sama sa porma kung ikaw mohalok sa imong mama. Mga butang nga nagsugod sa tingog nga U. U. Unlan. U. Ulo. U. Unggoy. U. Ulan. U. Ulod. Ini ang pagsulat sa dako o gamay nga U. Pagkuha og papel, sulati sa imong ngalan ang unang linya sa ibabaw. Sunduga pagsulat ang mga letra nga U. Pagkahuman, kuhai kini og hulagway ug ipadala sa messenger sa imong maestra. Pagkat unsa pagbasa, ug karon atong litukon ang tingog sa letra nga U. Ipares sa uban pang mga letra nga ato nang nakatunan aron mapurma ang matag silaba ug ang matag silaba ngadto sa pulong. M, U, mo, T, U, to, I, U, yu, U, I, uy, uma, uma, tuyo, tuyo, yuta, yuta, usa, usa, suya, suya, suso, suso. Pagbansay-bansay. Om, ut, us, mus, tus, yus, sus. Uma, tuyo, suya, suso, usa, yuta, sutsut, utot, musmus. Ang yuta, ang uma, ang usa, ni mamu, ni tata, ni yoyo. Basaha ug tubaga ang mga pangutana bahin sa istorya. Si mamu may yuta. Ang yuta uma ni tatay. Si yoyo may tuyo ni tatay. Si tatay tua sa uma. Si yoyo ug tatay tua sa uma. Mga pangutana. Number 1. Kinsa ang adunay yuta? A. Mama. B. Mamo. C. Tatay. Number 2. Kinsa man ang nag-uma sa yuta? A. Mamo. B. Tatay. C. Yoyo. Number 3. Kinsa ang adunay tuyo ni tatay? A. Mamo. B. Tata. C. Yoyo. Number 4. Hain man si tatay ug si yoyo. A. Tua sa sapa. B. Tua sa balay. C. Tua sa uma.
hinumdumi kini. Ang pangutana nga kinsa nagkinahanglan og tubag nga nagtumbok sa tawo o ngalan sa tawo. Ang pangutana nga hain o asa nagkinahanglan og tubag nga nagtumbok sa lugar o ngalan sa lugar. Good job! Daghang salamat! Kung gusto ka pang makat-on, palihog sa pag-click sa subscribe button.